brothers and sisters in Christ. Nalang ko i-share diri mga brothers and sisters. There is the Ezekiel 18:21. Apan ko ng taong dautan maghinulusul sa tanang sala sa iyang nahimo ug mutuman sa tanan kong mga sugo ug magbuhat subay sa balaod ug sa katarong mabuhi siya ug dili mamatay. Hallelujah. No? So kuan ra gyud na agi chance kay kita kinsa man gi matarong nadaan sa tuwa, di ba, wa manggayud kun dili nakasala kita og nahilayo sa himaya sa Ginoo. Apan gipasiguli na kita sa Ginoo tungod sa iya ang anak nga bugtong sa iyang kamatayon sa cross, nga ang mutuo sa Ginoo ug mutuo ug mupahayag nga si Jesus mao ang Ginoo, maluwas gayud. So nag-ingon nga di nga mamatay gid ang tawo nga nakasala, pero grasya sa Ginoo kung ang tawong dautan manggaling daw maghinulsol og mubiya sa iyang mga sala, mudangop sa Ginoo, pasayloon gid sa Ginoo. Tapos naa pa nga di sa 22 nga kalimtan na daw sa hingpit ang tanan niya mga nahimo nga dautan. So yadtong mga past nga mga makauulaw nga mga buhat nga makapangutana ta sa atong kaugalingon nga nganong nahimo man ako tuig nga kuan makayo tuig adto ba ko sa una nginala bitaw ya atong maulaw nang kasi imong gipangbuhat nga hala inadto lagi ko marag ma-recall nimo ba kung nga inadto ba ka nga maulaw ka kalimtan na to, isipon na to sa Ginoo nga wala na kibali, dili na yadto siya mahinumduman kay kalimtan naman to ug dili daw yadto mamatay. Ug dili daw mamatay ang katong tawo nga kuan nagbag-o na gayud, no? Tapos ingon pa giniya nga dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala, palabihon ko pa hinuon nga maghinulsul siya sa iyang sala aron mabuhi siya. Mo gid na inana ka pasensyoso ang Ginoo, inana siya ka mapailubon bitaw mahigugmaon sa atoa nga hinumduman nato nga hangtod napatay chance, napatay kinabuhi nga maka istorya pata, napatay kusog, napatay chance bitaw nga mudayeg sa Ginoo, pasalamat sa Ginoo atog yung himuon kay ang karon gayud instant gid nga naata makapasalamat pata ang ugma dili na garanti nga anaa pata or na makaabot pata kay wala gid ta kabalo kung kanus aratataman. So ang nakanindot lang nga di kay naiguide ang Ginoo sa atoa nga inani bitaw na siya Bible nga gibilin sa atoa na nagayud no. Tas muna ingon niya nga di nga palabihon pagid hinuon niya nga maghinulsul. So naapay chance nga maghinulsul hantod nga naapay kinabuhi ana apatay paglaom makapangayo patag pasaylo makalaba pata sa atong bisti na lang gayud kay ingon man gud ang Ginoo nga gumuduol ta niya dili daw ta niya isalikway bisan unsa pa na kapula or ka daghan sa atong mga sala once nga mo surrender ta sa iya ato bitang i-confess sa iya atong mga kalapasan, andam gidiyon siya mo pasaylo, as in gayud andam gidiyon siya mo pasaylo, nagpaabot ra sayon siya sa imo akong kanusa ka modul sa iya makapangutana ka nga ay dili na gid guro ko mapasaylo sa Ginoo kay daghana kay to kong mga kalapasan, pero pasayloon jud ka ining mga kuan sad ining kita mga igsuon dili magid ko ta makaingon nga perfect na ta kay napabiatay kuan gihapon na apabiata diri sa kalibutan tapos kuan bitaw kanang ang atong hunahuna ang atong kuan makasala gid gihapon ta, pero ang naka kuan lang ang naka maayo lang kay makakuan manggud ta natamna na ta sa pulong sa Ginoo, makahinumdum na gid ta sa iya ang mga pulong nga inana baya inana dili baya maayo ng inana. So ang Holy Spirit mo remind sa ato mo tabang sa ato magpahinumdum sa ato nga di biya na maayo inaana bitaw mga igsuon. So be thankful gid ta always no kay naagid siya nagpa-remind nag kuan sa atong kasing-kasing nagpuyo sa atong kasing-kasing. So andam lang kita mo surrender diha sa Ginoo.